Largan lang kong balik ani sa Saudi. What? Largan lang kong balik ani sa Saudi. Grabe ang paita sa Pilipinas. I am sailing, I am sailing home again across the sea. Yung paita sa Pilipinas. Sige mada, bugas tiniging mahala. Unya, ang akong anak, na po siya ambisyon nga mapalit og Inmax. Palit og Inmax. Ug ari ko sa Pilipinas trabaho, di gid na ako mapalitan. Nya mao ni bugtong na kong anak. Bugtong pinangga. Grabe ang pinanggaa gini nako. Nya karon mabalik lang ko sa Saudi Arabia. Mabalik lang ko sa Saudi Arabia. Mabalik lang ko sa Saudi Arabia. Maadto ko sa trabahoan akong kompanya sa una sa Mill Steel. May pagbenepisyo. Mo uminto pa every 3 months ang imong sweldo. Sweldo ra tag 20 mil dito. Okay na kaayo di na makuha sa Pilipinas. Nya karon maghinahin na kog lakaw ngadto kay paitan ning wala tay kwarta, paingon ko sa airport ani maglakaw lang ko. Maglakaw lang ko. Ari ko agi na play bye-bye. Okay. Grabe yung paita. Grabe yung paita. Ayaw, di ba? Grabe yung paita. Karon, way pamliti paingon sa airport. Okay na to, kaya nakabook na ko sa aeroplano. I am sailing, I am sailing home again. Ya, maghinahinay kong lakaw. Okay. Emang kayo ning panginabuhi adiri ug usa pa pud ang akong anak nagsigig eskwela. Ayaw, di ba? Sigig eskwela. Pero wa ko kahibaw og nisod ba ni sa eskwelahan. Kay tanaw ko siyang papel, perti manglimpyo ha sa notebook. Bay saglitir walay gisuwat. Ay, gisuwat. Ay, gisuwat. Tanaw ko siyang papel, perti manglimpyo ha sa notebook. Bay saglitir walay gisuwat. Ayaw, di ba? Valedictorian siguro. Valedictorian siguro. Ayaw, di ba? What? Valedictorian siguro ning akong anak. Basig balik-balik kada tuig. Balik-balik kada tuig sa eskwelahan. Balik-balik kada tuig sa eskwelahan. Balik kada tuig sa eskwelahan. Hi guys, watching for my videos. Like and share, Tuli Black, and follow. Thank you for watching. Work.